Roger! Rick! Nagbuha niya, Rick! Dali! Tara ko din, tara ko! Uy! Tara ko! Oh, naka niya! Oh, na! Uy, mo na ni! Talagay! Oh, no! Uy, mo na power! Eh! Sige! Oh, isulom ni! Oh, sige! Oh, damas! Oh! Ano ko, konti? Ikaw! Hindi ako nagkuha lagi! Kinsa man lagi! Hindi ako nagkuha! Tura, oh! Kinsa? Tura, oh! Tura, tura! Mau ba? Ah, sige! Dali! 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 Mauna ni. Mauna ni. Muna yung siya. Mauna. Dakhan lagi ka! Dakhan mo! Ako ni! Ako ni! Ako ni! Ako ni! Ako ni! Eh, ay tak. Ah! Mo di sulod. Imo na na. Dadaan na sa inyo. Yan. Wait. Ayaw, ayaw, side out! Ay. Ikaw man ani ka. Oo. Pwede. Iwasan tayo, imuong ka ng dulamano na imuulo. Sige ba? Naman. Oo, ako man ani, manawa pa. Naman. Ikaw, di tayo sunod ani. Lipsi na scattered, ha? Kapag sabot ka? In English to. Ay, Tira. ay tatay, maunay ko ang nagkano-depende sa puno nito na. Ay, hindi gusto mo abay. Ni upaw, be. Kita. Sige, stress. Stress, ikaw. Ha? Si Kumel. Okay. Oy, palaboy, palaboy. Oh, pau, ben. Oh, pau, ben. Come on. Oh, pau, ben. Oh, pau, ben. Oh, pau, ben. Oh, pau, ben. Oh, napay muspaw. Oh. Start mo sa go. Oh ha. Oy. Wait, tamlak. Laway man ay mong gitamla gud. Ay, pagbuok. Ay, pagbuok. Gusto mo na? Ha? Tanawa oh. Ate kay happy ta ka mapildi. Nahugga ang lamisa ni Uncle Simon oh. Tanawa, kasabaan ta. Tol. Ipatawag ko Uncle Simon. Ay, pagbuok. Pero nasi inya ra ba nagpantayan eh. Iyon sa man. Untang na ka. Surrender na ka. Sige na po. Tanawa, makatuwa ka. Tanawa lang. Just look into my eyes. Kung ako ning baong lamano, nya, ang imong ulo may ipuli dire. Di na naduwa mo ha. Di na naduwa mo ha. Oh, Paulin. No. Oh, Paulin. Ha? Oh, Paulin. Ha? Oh, Paulin. Oh, Paulin. Yeah! Masyat! Para ginsi. Yeah!
Money down. Sige na. Bayad. Tunggol. Tunggol. Ano ka sa yung kwarta daan? Dol. Paan kwarta? Daog na ta. Para yun. Hoy. Saan na? Ihatag na. Naklaro na na. Oh, last ball oh. Tirahon pa na. Huipi. Para siguro. Huipi. Nakaabay. Tirahon pa na. O pa ni siguro parehas akong kontra nga gipaguhan ko. Dugay kayo nakabayad. Nihangyo pa na ko. Kasod ka kana. Hoy. Just watch and learn. Last ball. Ipatira pa ni mo. Last ball takig mo na. Walang. Diba di ay, naay mong kamutay, mo gagyo kag si Boy Kitoy. Lah, tega bayad karon. Dah ka di malas. Mao ni idol ako sa una ni Juana Tagaha katong akong amigo Florencio. Last ball. Mao ni ako son on. Lapot bang ka? Ngano mo to? Sino naman to? Ngano to? Daog na to, daog na. Tagi tandog sa bata oh. Ngano basangin lang. Ayaw na kayo ito ato masudoy. Unsam ka? Boss. Rip, unsam ni Rip? Unsam ni Rip? Ano? Ako yung bata. Oh. Lalo magkaistanan nga sunod na na. Ito na natin yung kamot. Wala oy. Ikaw sa Pilipinas ka. Kitandog sa bata oy. Unsam mo ka, oy. Hindi na, pagkuha na. Wala gila na. Bantano mo. Mauwi lang ako. So, huwag mo kwarta ko. Doon sa mamukos man ka. Bayad. Bayad. Huwag ko ikwarta lagi. Unya. Kasi burang kagdiway ko ano eh. Silingan na to. Anong sa mga eh. Silingan na kayo to. Sige lang kadula-dula ha, wa kay bayad ha. Sige kag tamago na ko Ay, ha. naunsa mong taong ka oy. Kapila na kamo duwa na ko, wa kay bayad. Ay, total bayaran ng bitaw kag makakwarta ko. Bayad utong ko oy. Sige lang kadua-dua ha. Sige kag tamago na ko. Kapila na ko nimo paguhi. Pila. Hindi mo siya matagam. Oh. Duwa ka way, kwarta-kwarta. Di lang ta kam duwa. Mauna. Na diha. So, karon naman ko. Karon. Karon nga ingon ka karon, kapila na ka na pilde nako. Kadaghan lagi. Oh, lagi. Pasabot maayo ka. Kanya mo duwa ka, wa kay dahang kwarta. Na ako'y dang kwarta. Sige, garanti mo. Sige, garanti. Sige. Mubayad ko nimo. Kung makakwarta ko, mo nag-garanti na ko nimo. Kanus na. Sige, kano sa? Paghuwat. Kano sa ko makakwarta? Kung- Ay, padali. Kung maputing uwa, usa pa kang bayad. Dapat oh, Grabe. Ambe. Lagi taon ko'y kwarta. Karon. Sa iyo na kayo ni para makabayad ka. Ha? Ako ipabuhat nimo. Sama. A few moments later.
A few moments later. May ebidensya. Ebidensya? Nagdaan ka ng mga panty. O, wala ebidensya. Panty mo na sa aking Barbie! Nagsabot mo si Martin. Tanong, Nagsabot? Asuta sa barangay. Haruma-huma ni tanong problema din eh. Pataka mo lang taon mo eh! Tanong. Ayaw! Tana, ay pagdagag langas. Unsa man, dasakpan na. Anak ko sa panty! Mao ba? Kinsa man, si Marvin katong upaw. Nagpa-effort pagtapog na to, siya din nagkuha. Nakain na ron. Naa siya dito sa ubos. Tara, doon. Ako! Ako ba yung pasagin laloy? Unsa mo mo eh? Mahuma na ni. Kawat ang giganti, hoy. Dito ba ako diri ha? Isugo ra bang kuday? Lagi mo sinana ay! Ay, mainom ako! Paman mo eh! Pamasahin mo mo! Ay, nabuhi, ay, nabuhi. Saan mo lagi? Hoy! Usa problema. Andaray! Mo di kasugon ako! Ano yung mastermind? Unsa? Mangutana ka kunsa? What the hell are you? Pagkakluha. Pagkakpan mo, nagsabot mo dito. Oh! Nang pantian eh. Oh. Ipakuha ni mo. Kaya kisugo man ko mo! Kay sige ka kapildi, wa kay daog-daog nako mo nang tudluan ti ka. Kinsa may katudlo? Ako. Oh, ikaw may mastermind! Oh, gisugo ti ka kay sige magkakapildi, di man kamutahan ako. Oh. Iwat man ka sa akong amigo nga namago. Oh, kay gituman ako ang imong sugo. So ikaw may mastermind. O niya, mao ni sila. Ang panty ko nun ba, siguro kay sa pati. Okay, Amo, dito sa amo ade, kami lang ya palit ya. Kami ko palit. Ha? Ilihok lang. O gilihok na ko. Lakaw ba, lakaw? Paano yung lakaw lang? Mura ba ka? Lakuan ba ka? Kandan ko lang. Oh, sige. Ay. Okay, go. Ay, tuwa na si Lansing. Lansing, sa una pa ng panahon. Dili. Hey, kapoy na kayo ko eh! Ilagi ko dali! Ako'y libil, ako'y sunda. Pipi ko. Sabutan. Pipi lagi ka! Ibaw ka bupasok na siya. Iso mo magpan. Ay, na break. Ito! Tarang ko dali! Tarang ko! Uy! Tarang ko! Oh, nakaliya! Oh, na! Uy, mo na ni! Lagi! Oh, na! Isda! Isda! Tiri mo tanong sa'yo! Yeah? Go! One! Ay, isa! Okay, Toby! One, two, three! Hey! Go! Kasayangan mo ang masod, ha? Okay! Alam mo nga! Ay, asa? One, two, three! Diyan mo ah! Kato! Three! Ade! Liho pre! Kita kag pagi pre! Itapion daan imong intako dito pikas para masindulan. Kato di ha? Uy! Ay, bali ah! Makasaan mo na. Ikaw pre, kupti pre, kanang murag i-artiran mo pre, nga masangit. Maana imong kamot pre. Murabag ni imong maali pa. Maali, nya duulan to ba di, lalis mo ba di ha? Reklamo kay pre, singilin bata pre ha. Kaysa gol. Nasakpan na yun ang nagwa sa pan. Nasakpan na yun ang nagwa sa pan. Writer director by Isagani Nadila Sakol. Una ka rin ha. Ikabot rin.
Cut na. Ang golden line. Daga lang. Go! Taran! Tugbo! Kato, diyan lang ba di? Yan si Rex mo, kapantid. Tugtan din mo. Iakob, Bads. Iakob. Ingon sa ka. Re, mau ni. Mau na. Ha? Ya. Ana ni mo, Re. Mura mo musayo bang ingon na niya. Akto sa Re, libuton niyo ba? Libuton itong kanto imong tagag-saksyon na. Okay. Ya lang. Ay lang kay palabi, Re. Ya. Dagan lo niya, abot nila yung Re. Uno rin. Di, instruksyon ni siya. Ikaw may mong instruksyon na nga ay. Kaya instruksyon ni siya rin nga. Libuton niyo rin. Tuyukan mo. Ikaw dito na. Ikaw lang laliho ka na pa di. Diba, asa mo kameraman mo yun? Go! Bulong! Kano, kusa pa di. Kita nung katong sakoy. Kusa pa doa. Lagi libon-libon. Ya, okay. Kusa. Ding hunong. Atras gamay. Break kalit ha. Dialan. Break kalit. Wah, break. Ketawa din Rea. Re. Ya, mabanti si Banti. Sunod un siya akong mando. Naka dia ka akong sugaton Rea na. Okay. Si. Go. Sapot Re. Gato, ready pa rin. Go! Gato, lagay ko sa pa rin. Single shot. Ligid! Ayaw sa kaligid-ligid yun rin. Ay lang nanay ba to? Okay, go! Cut. Dungan, Jimmy! Dungan! Hoy! Cut. Oh, nana, dia. Gi. Mga kaupaw! Kalami sa among paniod to. Salo-salo together mga kaupaw, no? Bisag wa pa kayo may klaro ang sweldo ani, at least nami makaon gamay. Kinsa tong ganahan mo sponsor, oy, padala lang din yo, tawag lang, just call Padala sa lang, text, Palawan. Okay, lami kayo, pinubre tabay. Kung gusto mo butong, natay butong. Gusto mo lahing na tuk. Okay. Sino? Na, gusto mo ka na sagbay luwag da. Sagbay luwag, okay. Gusto ko Buko. Tama na. Salamat Lin sa paniod ko Lin ha. Thank you. Guys, break time. Hi. Mga talent pro. Manyak boy. Snack time.